Okay, dinhita sa bukid atong tan-awon og unsa ang kinabuhi sa bukid, labi na gyud nga magpuyo ka diha sa mga kabukiran. So ang among gibuhat didto ang paglubok. Ako ni siyang igsuon didto pauli mi sa bukid kay nibisita ko didto sa akong igsuon. So man siya mga kaigsuonan, mga ka maring-maring dyan. Tanaw na to ang among gibuhat sa unang panahon. Mao ni atong trabaho, kita mga babae na sa sulod sa balay, di ta makalaag-laag, labi na ng mga bata karon magsigiglaag. Sa una kami maglubok mi, mao ni among trabaho matag hapon. Kani siya mga alas 4 sa hapon naglubok mi kay wa mi bugas. Og ang una nimong buhaton mao na nga imo siyang lubkon ug tapahan, balik na pud nimo glubok. So mo niyang nahitabo namo karon nga bansa igsuon naglubok mi kaming duha. So mga bata sigigdok-dok sa cellphone karon. Sa unang panahon, ang among dokdokon ang humay, why cellphone. Sige migdok-dok, sige lubok. Muna nga ang among trabaho sa unang panahon, lahi karon. Kaming mga tiguang na tao sa 1970s, 1980s. Palingawan, dyan nag-alig-ig, hangtod nga mahuman. Mag-alig-ig nga. Kaya di po nimo ko ano ng bugas ani sis. Di mo ra po. Oh, mapino. Kuan. Di mo ra siya para nga pula kayo. makita ang bugas. Aron nga kadtong bugas nga nauna nimo Ug ganahan tag pula, pag-usak agahi adto, mo lain pula. ko siya. Mo to'y ipaulahin nimo glubok o kana siya. Amo nang giuna. Lubko na pud na. Oh, lubok, sige lubok. O mo nang paglubok ha, mo nang tinagduha. Napay tinagtulo, tinag-upat, tinaglima, tinag-unom. Kami sa una, tinag-unom ang amo ang paglubok. Dali ra kayo kay hapit tagsakasako among lubkon sa kahapon. Kay naamay amo ang mga kakumparsa og lubok. Mao na nga maglubok mi tinag-unom kay isa ka balay tulo sila, kami pud tulo. Muna tinag-unom paspas gyud. Oh, muna no. Nga kini pong bataa humanaton namo tanan. Siya pud ang nimpuli. Kining bata kuning pagumangkon. Mupuli na pud na siya. Kay siya pud maglubok. Busa sa unang panahon ingon ana walay cellphone. Mga bata sa bukid way cellphone. Muna ilahang cellphone lubok hala. Sige glubok. Walay cellphone. Karon ang mga bata ginatan-aw ang cellphone pero kaning mga bata sa bukid alho ang cellphone ani. Magsiglubok o mataghapon lubok. Kami sa una dili mi makaadto sa masilingan kung di mi makalubok daan sa among balay. Maglubok, magsag-ob, magnilhig tugkaran. Muna mong trabaho. Muna mga kabatanunan, mga kadalagahan o gulitaw palmalando nga among trabaho sa unang panahon. Gawa sa mga arang-arang o kahimtang. Pero kaning mga naa sa bukid, mao ni among trabaho. Kinahanglan makakita mig bugas, ayha mi mulakaw. Among maginikanan, magdad-an mig sinina kung maglakaw-lakaw mis bukid nga di pa mi makahuman og lubok og sag-ob. So mo na siya, nindot kaayo. Kanuna nato mo nang kinaon sa bukid nga ang mga tao sa bukid magaling og mais, maglubok og humay. Mao na siya ang amo ang kinabuhi sa bukid. Dili man mi kapagaling pero ang among bukton managko sa pagnilubok. Lami kay mga kaigsuonan kanon ang humay nga wala kaayo maputi sa pagnilubok o sa pagpagaling kana siya nilubok gid na. Okay, mao ni ang ato ang produkto sa bukid.